Nunod sa presensya sa El Nino condition sa Central Equatorial Pacific, publiko gipsadaan sa pag-asa nga posibleng epekto nini sa nasod. Ang lalawigan Sugbo ug dakong bahin sa Kabisayan makasinati og below normal nga pag-uwan sugod sa buwan sa Nobyembre. Ano ang report? Bisan pa man sa nasinating pag-uwan-uwan ning buwan sa Hulyo, pag-asa may pahimangno ng daan sa publiko nga inanay ng masinati ang epekto sa El Nino. Dinhi sa Subo ug sa dakong bahin sa Kabisayan, masinati pa ang near normal nga gidaghanon sa mabubo nga uwan sa Hulyo hangtod sa Setyembre. Apan sa pagsulod na sa buwan sa Nobyembre, mas mukunhod na ang pag-uwan nga masinati hangtod sa buwan sa Disyembre. Na mga lugar nga makasinati og below normal na ay napagani above normal, naapoy way below normal. So that's why mag-issue ang pag-asa every month ng forecast rainfall condition. And kung magkakulang na yun ang ulan, there will be an issue once of kining dry spell, drought, and dry condition. Dugang sa pag-asa, nunod sa presensya sa El Nino, mas menos usab ang mga bagyo nga makasulod sa Philippine Area of Responsibility. Apan kung may mga bagyo nga makasulod sa Philippine Area of Responsibility, posibleng kusog kini nga bagyo o super typhoon. Kay taas kayo iyahang stay sa ocean nga na siya mokuha og fuel para mo pakusog sa bagyo. Mao nitong bantayan, although muminos ang gidaghanon sa bagyo during sa effect sa El Nino, pero naay posibilidad nga kusog ang mga bagyo. Og samtang karon nga nasinati pa ang mga pag-uwan, padayon ang awhag sa pag-asa nga muhimo og mga pamaagi aron makapondo og tubig sa mga buwan nga munihit na unya ang pag-uwan. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.